guys, good morning. Welcome back again sa mong channel guys, Kin and Kim Family Vlog. Welcome mga mama, mga nanay, mga inatay. Welcome back again sa mong channel guys. So karong adlaw guys, graduation ro nila Kin sa ilang vacation church school. So guys, na may vacation church school there is mga aso ni apil si Kuya Kin, mao apil si Kuya Kin sa graduation karon. So unja kita kids ta dadto, pero before that guys, mag-adto tas graduation ni Kuya. Magluto sa ko pamahaw, lisod man pang malakaw mi pamahaw kay si Papa Gabriel to pang nagtrabaho to tus unahan kay katulag ang ilang trabaho nga kanang ujunay, kaya katong nagtrabaho der sa among bahay kanang naay ga ujunay ra sila nawa bay suhulay kung trabaho sa dito trabaho ko diri o pila ka adlaw si Gabriel nakatrabaho dito mo pila trabaho dali sa mong bahay pila ka adlaw. So mano na naman guys, makasave mi og pangsuhol kay jamo na tay isuhol kay gatang isuhol at na naman ipalit og materialis diba guys, ana ra good, simple as that. Ta guys, abani ko nito magkuhag palija karon natay ipamahaw diba, dira ta diri dito tayo, ayan narita guys, dia guys, oh taning kuan guys, kaya itong sagulan og egglot, itong butangan ng egg, ayan, okay na guys, nga isa ka palija, kita ko dari guys, mga daggo itong pangwaon ng mga daggo guys, kaya itong sagulan og egglot, daghan naman dyan daggo day guys, uy di adi ay, dami naman day ito uy. Yan guys, nato nang kwaon re. Ara na kakadyo dia. Wow, kapuko na ko guys, panggulay ay. Ayan, kidding. Wow, kadagko na guys dia. Amo ning butang kag itlog. Karing duha ka buo kahapon nang ihatag ni tatay. Ang father. Kapag guys, ano na pukon, pwede na ni. Tagduha mi dani, ato rin tatay. Kari kapadir, kari amo. Ayan na guys, nakuha na tas atong palija, ang sagulag itlog. Guys, oh, hana na po'y bunga gamong kuan. Hala, uy, gahapon pag na nag-harbisan, nagko naman po. Daw asang adlaw pa nag-harbisan guys, oh. Wow, dami-dami na naman guys. Makabinta na naman tayo dito. Makasanaol man punta dani, uy, basta magkugid ta ba kay naa jud tay kinugihan ba guys, no? So magsigira ta pudyo, magsigira tag ligad jamo man tay makita, uy tanawa guys, oh ana pud, oh sunod adlaw maka-harvest na pud mi dani ba, makakwarta na pud. Salamat sa Ginoo kay naga jud tay mga grasya gud basta magkugita, oh ano, oh tingnan nyo naman, dami naman guys, salamat ka sa Ginoo, basta dyan magkugita na jud daghang grasya guys, no? Oh, diba? Oh, hapit na ba nagamang batong, nangatkat na tanan. Wow naman, sana all na lang jud. Dada pag mga okras, hapit na po na siya guys, kana ni daghang mga buwak-buwak ni ja. Yan. Kaya ka masiboy, siguro may harvest na ni guys, kay daghan na magdahon. Sige na, may dana panakot. Dana guys, dana. Hala, naka-harvest na jud ko guys, makautan na mi. Ayan, sana all. Thank you, Ken. Karon guys, upat man ni kabuo kahapon ihatag ni father ning duha. Tus ubos karon magagulay in taon pa sila sa tay. Ken ihatag na tatay ko. Give sa na ni father. Thank you. So karang duha guys, mo ray among Ayan. So wala siya spray guys, kay di mo spray kay amang ra lagi pang kuan ang konsumo. So mo nang di na mo spray karon di ta mga daot. Yung delikado man ng mga gulay nga inisprehan gan. Ano ba ni nalak naman siya. O na, managatan. Thank you. Luto ko guys. Kay karong taod graduation nilang kuya. Kin. Ito simbahan. Kin oh. Andam na dabi. Oh, see? Kanisa guys. Mo nilami dyan siya pang gulay. Tabong ba? Perploy. Perploy pa kaadyo guys ba? Perploy. Diba mga kamama? May shoutout ko dahas mga ano pa shoutout. Newven, Villaber, sa katong uban, Ate July, nga nasa Cebu. Shout out ni Nimo. Shout out ko Nimo, mi. Sabi uban na rin iring. So guys, nang uban iring. Dalas kilid. Naman sa mabuhag na ang iring guys, maskin mag-pictorial ko. Pictorial. Maskin mag-picture ko. To agad sunod-sunod. Pastilan.
Gusto mo tanong sa mong Facebook, guys. To yung mong Facebook lang to, Bikim, Susuban Borato. Muna yung mong Facebook, guys. So, may Facebook page. Magama may Facebook page, guys. Kaya na arong na ito, mag-upload na ito kung mga kabuang. Mag-upload na ito kung mga kabuang si Gabriel. Nagsabot mong ni Gabriel, magama may Facebook page na mo kay at tumira ito magpasasaway. Dita dares ka ng YouTube mo pasasaway kaya basin isang paul tang YouTube na kaguwang na gud dito. Ang kalingawan ra gud guys no. Guys, ara mo pakit-an na ni guys ug magluto na ko danhi. Tani sa kulag itlog. Ang itlog ni Kuya Kinkin natay sa gulda ni ron. Oy. Ikaw na siya guys. So ayan na guys, ready na siya. Ito guys, ready na katangkaha diya. Oh, see, nag-ready na ako sa tangkaha. Oh, tingnan niyo naman. Ka-cute sa mangkaha guys, adjo. Kay ka mangkaha sa una na buslot. Pastilan lagi ka na bitang magpainit tagkaha unsa malabian ug kainit sa di pa nato malundan. Mubuak man din ang ilang lubot. Buslot ag lubot. Wala na pa yatang panakot sibuyas sa ahos guys, ang ipanakot. Tapos yan na gatang palidya naka-ready na siya. Yan, tuunan na ron. Gamay mantika, gamay ra sa mantika guys, kana na may itlog. Kuan lang ba panggisara sa panakot. Para hindi kuan, tansya dal sa mantika. Yan guys. Poured up. Gisa-gisa na dis. Yan gisahon. Sigaw-sigaw kay butong mo yung sugnod. Na guys, butong. Gisahon na nato tang panakot guys. Ay, kanang lang yung lagpok ng kaho. Oh, okay. Yeah. Chipcook ni guys, chipcook na rin, tangi, sars. Chipcook. Oh, siga pa din. Siga mag-siga kay. Grabe siga, oh, yarang siga. Abuang niya. Ayan. Mut guys, mut siya. Mut siya. Sana ilunod ni atong palidya, kana brown-brown naman ni siya. Sana guys, katong palidya, tanang ilunod. Oh, diba? Sana all. Kurawan guys. Nga na ko guys magluto pa din na karawon karon di mo pait. Nga man may sikreto. May sikretos magluto guys. Nansa naman akin? Na mas kilid bi. Tara nga bi, sabi. Oh, Ginoo ko isang bakos na mas kilid. Sa talikod. Botang iwa pa din na sedari. Tara naman ang paajunon. Oh, ready na sa swekin guys kay mag-shoes na ron. Sana all. Ajon ko dari sa isang gisuo. Ay luag. Nang pay bakos sa mga bakosan ni. Suot ni ko kay ni makahubo inig sadyaw ini tujuk-tujuk dan ni dali makahubo. Tujuk na pud mi. Char sana all. Kita ko no. Tak ko bino. Likod. So ana na siya guys. Ay pa ko ang loose ugamay. Tabang bi. Ayan. Wow. Malipay ka sa guys. Magtanaw sa tang anak. Lami na magpaso-paso pag sila ba? Lami ka sa pamati. Yun na. Lami ka sa pamati ba? Paso-paso na sila. Samot naghuman na pag-eskwila. Marang kuya ba? Paso. Yan na. Taod og shoes. Kamaw namin sa magtaod og shoes. Taod namin yung shoes. Kaya nagaman na guys. Mamahaw sa umikay mo. Ato namin dito. Diyan na guys. Luto na katang palidya. Luto na kamang buad. So, diyan na. Pati, grabe ka pagwapo na Kuya Kinkin guys. Puting paloy. Sana all. Guys, mamahotanin nyo guys. Kaya din sa Papa Gabriel. Guys, mahotanin nyo guys. Kaya ready na Kuya Kinkin. Mahaw. Ayan, lami ka dyo kang magsidaan. Palidya. Buad. Lami ka dyo. Mahaw ta guys. Mahotanin nyo. Kay buad. Ay, ul ko no guys. Ul yung skim. Tilan. Mahaw ta guys. Mahaw taninjong tanan. Anak naman mo. Lantaw lang mo na mo. Ay, lubat taga mong kuhan. Kamera isa. Yung cellphone. Buwad. Meron kaming buwad. Haul. White t-shirt sila. Ngisi. Hindi ko naman. Ngipon na kami puti. At least puti ngipon guys no. Ngipon mo kuan dawotag. Mga dawotag kaya may panutbras naman. Bantang kuya be. Ban meron gas sa kan aming kuya magkadaw ko tingin. Sa do ken? Kamu tanan?
Kasi kag sounds guys, alidan naman tag sounds yung upload ko, hindi ta makapiright ba? Hindi ta ma-violation. No? Hindi ta mo maghangad. Dapat mo naman. Ang sayo na ko kin inigkuan guys, sa hala mag-upload sa Facebook, tanawa lang maninjo, char. Maglansit. Tara nga, dag sayo kin, kita kimutan aw nimo, ha? Kaya na pihat, kinagawa din mo kina. Paris kay si Jed. Taldon na ko no. Kamaon, dali las kin maka, kuan guys. Dali las kin maka mau. Ito lang nga mga sayo nga na, nanitikado. Sama tas kim-kim, gusto ko gail. Thank you. Kasi dahil, siguro sa'yo, gatos kuhan. Tago ko kusina, sarang isa. Tata kayo ikaw lang saya. Tanaol, Suka dancer. ba? Kita-kits naman talaga to guys. Kita-kits taron. Yung abot na mo dito. Guys, to na Kuya Kinkin, Iliyaw, gamang silingan to. Sa gagaw. Nayaw ko na sila ron. Or sila naka-white. Ano sila guys. Si Kim Kim rin nalahi. Kaya di man apel si Kim Kim na to silang kuan. Graduation. Excited na ba mo sa inyong graduation? Apil mo si Kim Kim. Apil na ka Kim. Iliya. Ayan guys, excited na sila guys. Silang graduation karon. Daghan ng mga bata dito ron guys. Kita mo ros mga chikiting. Ang si Iliya kayo man kapil si Iliya dani guys. Kay mo lagi tong way maghatid-hatid. Magkiat man lagi pun si Ja. To nagbudod na. Grabe ka excited na yung tao sa mga bata. Puro sila naka-white. Grabe naghana nila sila skin-kin, Kuya Kinkin. Guys, karangi ni sila dari. Nagkadto, taga Kapuraw. Kapuraw na diha tanan pa no. Kapuraw Lumbay. Guys. Ato pa na sila sa lain nga kuan, parokya. Jadi nga may kahoy. Kung sa maman? Hangin. Ha? Mga Isda. isda. Okay, so salamat. Hey, very good. Kanang iba mo sa kahanginan sa Manila. Langgam. Ha? Nep. Langgam. Adlaw. Kuya mo na tawag kay Giantalog sa kahanginan. May soon, ang tawag natin, need a grateful heart, to the Holy One, give thanks, because His given, Jesus Christ, Jesus, sing I am strong, let the horse sing I am weak. Sila Kuya Kinkin na guys. Nag-ready na sila sa Kuya Kinkin. Ilang presentation. Kumaniting nga gagalang sounds. Halaw, aman mo yung sounds. Hala, sa na mo diha. Sa Kuya Kinkin guys. Andam, andam. Reuse, recycle.
Guys, mag-award ng mga chikiting. Vacation, church, school. Ayun, to na. Lahi na itong diapers di Mayo. Tapi batang sundugiro, mahubot tas ng sanil, subuon pag-isa. Hindi ka sa katulian, be. Pareha ka dyan mo skim-kim. Skim-kim ni Sibat. Nerag batang ni Sibat. Isapot. Isapot. Isapot niya. Dar, na yung mga awards. Sana all. Siya na all. Karang ka-cute, tagduha ka bata, ang nagmatoy. Maga mo apil, Kim. Natay Kim. Natay Kim. Uy, Kin. Kala ka, Kin. Kaya sa itaon si Kin. Ali. Dali, Ilia. Ilia. Dali, ngari. Dali. Wag ko na sa gitaon. Ngari. Atong lihat mo anda. Kin, tanaw, Kin. Kin. Hehe. May na-award, guys. Mana guys, ito na yung mga awards nila. Kaya Kin. Ayun, kas kuya. Nar ka na eh.
na silang certificate, guys. Mga bata. Ayan, certificate of appreciation. Ian Raymar Espinosa, Jessa A. Badaha, Julius R. Pahares, Joel Pahares, Raymar Fiasco, Ha? Ken Gabriel Bulat, China May Dito, Okay. Anomaly Fernandez, Picture na. Tubangkin. Kin. Tubangkin. Okay, mana. thank you. Certificate of appreciation. Kuniti, bi, kuniti. Nakapicturean. Sana all. Kuniti, duha ka kamot. Kent Gabriel. Certificate of appreciation.